Iduso ni Governor Pamela Baricuatro ang GIS ngadto sa 11 bilyones pesos nga annual budget alang sa sunod tuig. Mas dakong gahin niini itagana alang sa health services alang sa lalawigan sa Sugbo. Ani ang report ni Fem Dumabo. Way plano si Governor Pamela Baricuatro nga ipaday ng tourism-related program sa kani administrasyon nga hapitanan sa Sugbo. Giulagway ni Baricuatro nga mas may iduga ang 6 milyones pesos nga gahin alang sa mga programa sa lalawigan ngadto sa health services. Wala ibutyag sa gobernador ang kinatibuk ang gahin apan iya kining hisgutan sa iyang State of the Province address karong Biyernes sa hapon. But definitely, I've said health will take a big part of the budget. Gawa sa health services, gahinan usab og dako ang edukasyon ug ang food security. Hinon pipila ka porsyento usab ang igahin sa obligasyon sa lalawigan. We will allocate a certain percentage na mabayaran ang katong gitawag na legitimate claims. Kaya na may mga illegitimate claims. Masaligon hinuon sila si Baricuatro og emphasis nga makabot ang 10% nga pagsaka sa revenue gikan sa bag-ong mga patigayon nga buksan sa sunod tuig. Duha ka semana gikan karon iduso ni Baricuatro og sa iyang economic team ang 10 ngadto sa 11 bilyones pesos nga annual budget alang sa tuig 2026. Ubos kaayo kini tandi sa 25 bilyones pesos nga gipalabang nga 2025 annual budget sa miaging administrasyon. Kinibisan pa sa napalantawan nga dugang kita nga masulod sa panudlanan sa lalawigan sa Sugbo. A lot of businesses, we're happy to say, are coming back and they will be establishing more growth here diri sa province na to. Uban ni Cleofer Lumayag, Fem Dumabo. Balitang Bisdak.